sa atong unang pagbasa o sa atong Ebanghelyo, sikat kaayo ang yawa. Gimension gyud ba? Kinsa maning yawa? Kaila ba mo niya? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang yawa dunay gahom sa pagpatay. So kanang kamatayon, iya na si yawa. Usahay ra ba pasanginla nato ang Ginoo? No. Ingno nato nga Ginoo nganong imo man tong gipatay si kuan, nganong nitugot man kang mamatay si kuan. Ana. Ang mupatay nato di ay ang yawa. Gilingay mong tupad. Ingna hapit na kapatya si yawa. Ingna kono. Bitaw. So kanang tanan dinhis kalibutan nga gitawag natog makamatay, iya gid na si yawa. Sama anang abortion, makamatay man na. Kanang pagpusil, kanang imong pagdaog-daog sa imong isikataw hangtod wa na siya pagkaon, wa na siya ikapalit og tambal. Kana makamatay man na, iya na si yawa. Mao bitanang react dayon ang atong publiko anang budget 2025 nga zero budget ang PhilHealth. Kay sud na kagwa na kay tambal. Ana, bisag unsaon pa nagpasangil nga naa kunoy pondo nga pila to 600 billion nga wa gamita. Ang pangutana ra gyud sa mga masakiton sama nato mga pobre, hain man na nganong dili man makaabot ngadto sa ospital. Daghan mangyapon kaayong way ikapalit og tambal, mao na siya buhat sa yawa. Kaning mga kuan, kaning mga nahitabo karon mga sunog nga nakapatay, mga linog, kana mga baha, mga landslide, kana siya mga buhat na siyawa or timailhana nga naay yawa. O na siya. Kanang ini katiguang nato, maglisod na taglakaw, unsa man na siya? Sa yawa gyapon na. Mag-wheelchair na ka. Pero sa una, batanon pa, kusog man kay kamudagan, ambak-ambak ra man kanang hagdanan. Karon mag-wheelchair na, buhat sa na si yawa gyapon. Or maglisod na kag naog sa hagdanan, tagsa-tagsa ng imong tikang, maglisod na sa kagsaka kay mohangak na kag maayo kay wa na sad, lisod na sang ginhawa. Sa yawa gyapon na, basta makamatay. Apil na mangitingali ng pagkolor anang buhok. Ngano man, kay imo naman sang gipatay ang original nga kolor. Kanang pagkiskis anang kilay, kay imo man gipatay ang kadtong buhi nga kilay. Imo mang ilisag badlis, basta mga pagpatay, paglaglag, pagdaot, iya na siyawa. Unsa may iyas Ginoo? Healing. Kinabuhi ang gihatag sa Ginoo, dili kamatayon, kinabuhi. Mao bitaw diri sa atong ebanghelyo ang gihilantan sa yawa man tong hilanat, gahigda na lang taong ugangan ni Pedro. Pag abot ni Hesus nga mao ang Ginoo, gikuptan ang kamot. Sa mahitabo, namatay na ayo. Kana ayo. Ang pangutana, doon na pa ba'y paglaom nga mawa ang kamatayon? Matod pa sa atong unang pagbasa, sama nga ang kamatayon anhi sa atong lawas, sa atong unod ug dugo, anha musod ang kamatayon. Si Kristo sad nga Ginoo nga way kamatayon, miambit sa atong unod ug dugo aron iyang laglagon ang kamatayon. Kung ang yawa mo'y naghatag sa kamatayon, giagian sad ni Kristo ang kamatayon aron duna na say kinabuhi diha sa kamatayon. Pasabot, di na ta mahadlok mamatay kay naanay kinabuhi diha sa kamatayon. Unsa may tawag nato anang kinabuhi diha sa kamatayon? Gitawag na nato pagkabanhaw.
Lingian na sa imong tupad. Ing na excited na kang mabanhaw. Ing na excited kang mabanhaw o hadlo kang mamatay. Hay may imong kahadlokan ang kamatayon o excited kang mabanhaw. Hoy, tubag. To na sugod na kagkahat. Oy, ayolot sa padire. Excited gani kang mabanhaw, pasabot, musuod gyud kas kamatayon. Aron ka mabanhaw. Suod sa kamatayon. Mosad si Kristo. Iyang giambitan ang atong kamatayon, aron iyang hatagan og pagkabanhaw. Kay kung wapa si Kristo moagi sa kamatayon sa unod og dugo, dili unta ta mahatagan og paglaom sa kabanhawan. Samtang buhi pa ta, kining pagkabanhaw nagkahulugan ni siya og transformation from bad to good, from evil to holiness. Transformation kanang gitaw nato usahay og change of heart. Change of heart from evil to holiness. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na evil ka, ing na evil ka, o evil ka karon ay kabalaka, matransform ra ka to holiness. Kaya na kay ang Ginoo ni ambit na nato. Ni ambit na ba? Ayaw kabalaka, imong bana, evil, mabalhin ra na pagka-holy. Kanang imong anak, evil kaayo, mahimo ra ng holy. Imong asawa, evil sad kaayo, mahimo ra ng holy. Imong silingan, mahimo ra ng holy. Ayaw kabalaka. Do not lose hope. Muna, kining ato karong tuig 2025, Jubilee year man ni siya, sa atong simbahang Katoliko, ang ato dinhing tema is Pilgrims of Hope. Naagi ng paglaom. Kaning Christian hope, maura ni hope nga dili yun mahimong hopya. Hope kini siya. Paglaom. Di ta mo closed door. Munang gi-open na ang ato mga Jubilee doors. Open ang Jubilee doors. Dili closed doors. Munang dili sa ta gusto anang divorce, di ta gusto anang abortion. Kay ka naman kung divorce, closed door na. Wa na'y paglaom. Divorce na lang. Dili. Ang atong giilis, ang gibutang natos divorce, legal separation. Nasa tay annulment, declaration of nullity. Para sa mga kaminyoon nga wagi validity. Pero di ta mo closed door. Ang abortion is another closed door. Tungod lang kay imo na ng ikalimang anak, ikatulong anak, ikapitong anak, di na ka maka-afford pagbuhi kay unom nakabuk imong anak. Ayaw. Mabuhi ra na, bisag moabot pa nagnapo kabuok, mabuhi ra gid na. Di ayog ingong dili mabuhi. Pasibsiba lang na diha, naidaghang laguna. Buhi gani ng kanding, di ba? Ng mga baka, buhi magay kana pa bang tao? Guess why ko no imong anak pasibsiba diha. Now natugwa bagi silingan mo. Uy, pasibsiba diha pagkaon dire. Di ba? In short, kung kitang tanan musalig nas Ginoo og mobuhat sa gustos Ginoo, munindot gyud ang atong kinabuhi. Muna katong rally sa Pizza 13, impressive gyud kaayo. Una, wa gyud gubot. Wa ta kakitag pulis nga nagbabagbamag, gipangtuklod ang mga pulis, gipangdukdok og mga bato, hapak og bato, pasirit og tirgas. Wa. No. Naaba wa. Wa we. Ikaduha. Why nangatake og personal na person. Ang giatake ang kahiwian sa katilingban og ang kahiwian
sa mga buhat sa usa ka departamento or pipila ka mga departamento, dili personal person. Kay mo na gitawag og love the person, hate the evil action. Ana. Ikatulo nga akong naobserbahan nga gighatagan og komentaryo sa ato mga social media, anhara man sa ko magsalig o man ko moadto. Way gibiyaang basura sa mga rallyista. Millions of people gathered throughout the Philippines. Ang tanang area nga ilang rallyhan, labi na tong dito sa may Quirino Grandstand, 1.6 million gusto ko no, mga tao dito. Why basura nga gibilin? Paglakaw nila, limpyo ang ilang rallyhan. Ay inon ta ba, generally speaking, limpyo. Kay gipangsod og mga basurahan ang mga ilang mga sagbot o gitapok dito sa area nga sayon rang pick upon sa mga basurero. Nindot no? Ngano man? Kay naa nila ang pagsunod paningkamot nga makasunod sa Ginoo. Sigig sangyaw kalinaw, kahiusa. Unsa pa toy ilang gisangyaw? Kalinaw, kahiusa, sa pamilain, kauswagan sa katilingban. Unya magkalat ka diya sa basura nimo. Unsaon na to pagkamalinaw na ng porting daghanang basura? Di ba? Unsaon na to pag kahiusa ang imong isigkatao mo imo limpyo sa imong hugaw, mabitan na dinhi kanang dinhi sa atong simbahan, ato sa nang gibuhat dinhi, natay event dinhi bisag unsa kadagko sa atong event. Inighuman ana inig kagabi ikaugma di jud mo kakitag basura diha. Mag-overtime gyud ng atong mga katawhan, apil ng pari. Di ginabiyaang basura. Kay lain na sad nang mga tao ang atong dawaton ikaugma. Nindot kay na. Kana lang basura daan mo nang mag-uol ko magtanaw ana mga nagdaog motor, nagdaag mga sakyanan, inighumag kaon, labay. Mangambak ba? Nindot pa kayong sakyanan, Fortuner, Land Cruiser, niya, moambak lang ang kanadaan. Mga puto sa chicheria, mga plastic, mangambak silang bintana, mopalit pangatos luyo, mopilit pa sa windshield sa gasunod, mga animal kistanan. Kanawag yun, unsay tanaw ni mo anang daan nato diha, basurahan? Kinsa imong palimpyuhon kana dihang na naglakaw nga wa gani nakakaon sa imong gikaon, kana imong palimpyuhon napay magsigarilyo anak witik dayon diha sa daan taka laglabay ikapay naghatag og pollution tungod anang imong aso imo pag yung pahipuson sa imong hugaw buang-buang man ka. Ngano inon akong buang-buang kay ang buang ragi dili maghuna-huna siyang isig katao. Ang gihuna-huna rin buang ang iyang kaugalingon. Mauna si Kristo kay dili man buang, giayo niya ang mga buang nga giyawaan. Kay ang yawa ug musud na nato himuon kita niyang buang. Dili buang tingali nga physically and mentally buang sa kasing-kasing nga dili na moila sa iyang isig katao. Muna sa atong tubag sa Salmo niingon diri ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Unsa may kasabutan sa Ginoong gihatag nato nga kun mosunod mo nako ako gid mong luwason. Nga kun motuo mo nako di gyud ta mo balibaran. Ako gid mong luwason og tagaag kinabuhing dayon. Sumawa na ning atong kahadlok sa mga sakit, kaning mga kasakit o kaning kamatayon, wag tangon tana kay iya manasyawa. Don't worry, dawata lang na duol ni Kristo sama sa mga apostolis, ikuyog si Kristo sa imong kinabuhi and everything will be all right. Tanawa to mga tao ni duol nga tong Kristo nagpunsisok, hurot gid sila kaayo kay maunay gustos Ginoo. Come to me all of you who are heavily laden, and I will give you rest.
Daghan pa biatag slot nga igbaligya. Ako lagi ning iduol sa Ginoo, Ginoo in town, tanduga ang mga kasing-kasing aning akong mga parishioners, territorial o online. Daghan kayong gahuwat aning among slot nga mahurot og kahalin kay mga bayronon man ni siya. So ang atong SBF dag naapatay 11,493 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang special slot nga Santo Niño's Healing Gifts is in HG na apay 21,238 ka slots, tag 100 pesos per slot. Magsigili ko gunahuna nako pastilano kaning ako mga nag-follow nako di man gini moubos sa 100,000 kada adlaw na ang mga nag-follow at least di magitingin na 100,000 tibuok kalibutan kamo bang naminaw. Mamalit lang mong tag sa kaslat karong simanaha hasta magtagoy-tagoy na gitingali ko ini kasunod simana. No, ningon nita okay, wala na tay slot ha, kay nahurot na. Nya bugat din ng 500. Bugat din na nimong 100 pesos. Bugat din ng 600, dili. Parihar sa nas mga basura nga ang millions of people kada usa mopunit og duha tulo ka basura isod niya sa iyang basurahan nga plastic nya itingob nila sod atong basurahan nga dako nga plastic ibutang nila sa lugar nga maayong pag-pick up sa basurero inig lakaw na sa 1.6 million limpyo ang palibot kay kada usa mipunit o ginagmay. Pero biyaan to sa 1.6 million ang napo 20 katao nga mga janitors mo'y mulimpyo ato magsigigyaw-yaw mga inantay, mga pisti, mga way batasan, anak. No. Morsa na ang ato mga slat-slat din eh. Di kay nabugat. Suway ninyo, kada simana palit mo. Di ba sunod simana lipay na kay mo. Naapay healing, naapay abundant graces, naapagyoy multiplication of your graces. Pila ka buok nato ang nakaamgo ini? Jutay ra. Bulahan tong nakaamgo.